Hello mga kamigs! Nanasat ta mga kamigs! Ngatong kuano sa video, mag-change ta og tubig sa ato aquarium. Kung saan pag-change kay aron dali ra mo dagko unya malipay pod ang mga isda nga limpyo ang ilang tubig. Kay mao ni mga kamigs ang ako aquarium nga gamay mga kamigs. Na kuha na kanang dark na ang iyang color. So, lisdan na siya og tubig. Mao na siya kamigs. Mao na siya mga kamigs ang aquarium. Gamay ra siya. Kanya tilapia mga isda. So, dark na iyang tubig kinahanglan na limpyuhan. So, Sinadto, kuan ra ni siya, mga 1.5 inches ra ni siya ang gidagkoon. Pero karon almost 3 na ni sila or 4. Dagko na siya. Mga red tilapia. Sa ato na na siyang limpihan mga kamigs. First atong buhaton mga kamigs, ato sang kuhaan ang aquarium o iyang old na tubig. Bisag dili lang siya hutdon, dire lang tingali ang kutob ang tubig. Unya additional na lang yung bago. Bago nga tubig. Unya pang suyupan o ang iyang mga hugaw, pang suyupan. So, mo ni mga kamigs. Ang atong gamito, water pump gikan sa kuan para pagpasuyop sa mga hugaw ana nya mag-need to bucket para butanganan sa kaning old nga tubig. Okay. Ato na suyupan mga kamigs. Yung mga kamigs, kaning tubig mga kamigs, hugaw kayo. Hugaw kayo. So, nindot na siya para buo sa mga tanom. Good as fertilizer siya mga kamigs ba. Ano siya mga kamigs, pwede na siya ibuo na siya ng mga tanong.
Pwede sa mga orchids, pwede sa mga ornamental plants. Para na kayo diretso. Fertilizer, din na ka magpalit. Napod may mga gulay-gulay, mga kamiks, mga tinanom sa pagumangkon sa akong partner o akong partner mismo. Pero ang uban gani kuhan siya. Nasuko siya ganiya kay gipangbali ang iyang mga tanong sa iring. May sili, may mga talugbati, kamatis, gagmay. Bati. Patambok niya kamigs. Fertilizer automatic. Tina? Para ma-continue lang. Ilan na naka-years yung mga aquarium, sir? Lugay na ni, sir? Mga pila naka-years? Mga 8 years. Daghan na isda na agya na. Karon kay panahon sa pandemic, na magbuhi tag kuan na basin. Mudako siya, hindi na nato ma. Gingon nga mga kabigs nga malingaw na ka, may pansud-an pa ka po. Pwede dahil mamasol dahil, no? Oh, pwede. Pero ay dako kayong isda. Pwede na, per kilo. At least ang iyang mga hugaw, limpyo na siya. Inigbutang sa bagong tubig, limpyo na siya.
tinaw na ang imong tubig. So mga guys, ano na siya mga guys, oh, tinaw na siya pero ana gyud na siya guys, basta mga bag-o pa pag kuha nimo transfer sa katong limpyo nga water. Dili pa gyud kay siya clear pero unya guys, ato balikan. Unya mga taod-taod mga after 30 minutes, tinaw, mas tinaw pa sana siya. At least karo klaro. Ingon sila, ay kalami sa fresh water. Tapos na. Screenshot ko. Basi mo ko. Mga red tilapia na sila mga guys. Back lang. Tapos. Mas lami ko nun na siya og unod guys sa tanan nga kuan tilapia mo ni siya first class sa tilapia. Pero ini. Ang gila man gyud mo. Niginig dagko na ni guys kanang pwede na siya i-harvest. Maghimo po kog kuan gyapon another video. Pakita na ko ninyo ug unsa gid siya kadak-a anang inig kuan harvest. Mga ka-mix, mo na siya oh. Klaro na kaayo mga isda. Bag-o naman siya tubig. So, mo na siya tips pod mga ka-mix. Before mo mag-ilik sa tubig, labi na og kanang dili siya deep well gid ka ng tubig. Bantayan jud nga wala siya chlorine kay ug nay chlorine mamatay ang mga isda ninyo. Unya dali ra pod mo dagko ang mga isda og sige limpyo ang water. Unya of course permanente siya lawgan. So, tinaw kayo mga kamegs. Klaro na kaya mga isda. Galing lang kay dili kay hayag ang suga. Unya magabi na siya mo nang dili gyud siya. Pero adlawan ni siya clear kay ang water. Klaro na kay ang fish. Mga fishes. Group of fish. Yeah. May ilhan mo nga kanang ganahan sila sa tubig na bag-o kay magpailawom yun sila. Pero polluted na ang tubig, like baho na siya tungod kay ang walay ilis ang tubig unya
ang ilang mga hugaw na ana nya mura na siya og mo dark brown ang tubig mo nang adto sila sige sa taas. So wala na yun na sa taas ganiha na may adto naman sila sa taas mato akong gilisan jud ayon dali na busy sa sigig vlog mga kamigs. At least lipay na sila mga kamigs. So salamat mga kamigs sa sunod na pud nga video nako. Bye bye.